Opisyal nang gitapos ang kasaulugan sa 460th Fiesta Celebration sa Señor Santo Niño sa dakbayan sa Subo diin gipahigayon ang hubo mas o ang pag-ilis sa bisnis sa imahen. Ang detalye ni Alan Domingo. Dinagsa gyapon sa bagang duot sa mga deboto ang hubo mas sa imahe ni Señor Santo Niño sulod sa Basilika ganinang kadlawon. Gisaksihan sa mga tao ang seremonya sa paghubo sa sapot sa balaang bata diin gitagsa-tagsa sa pagtangtang sugod sa iyang korona, setro ug ang globo nga naa sa iyang mga kamot hangtod na siyang kapa apil na ang tanang bisti sa iyang lawas. Hangtod gitunod kini sa tubig o giputos sa gamayng panapton dayon gisuluban sa bag-ong bisti ug susama sa paghubo ang pagsulob sa iyang bag-ong sapot. Ang hubo mas nagsilbing culmination mas sa relihiyosong kalihukan o fiesta ni Señor Santo Niño dinhi sa Sugbo nga ipahigayon usa ka semana gikan sa pagbukas sa nominaryo sa Batang Hesus. Ang paghubo sa bisti sa Niño nagsimbolo sa daghang aspeto sa pagtulon ang Katoliko. Pipilan ini ang pagpakita sa pagkamasunuron o obedient ni Jesus o sa iyang pagkamapaubsanon samtang nagtubo siya uban sa Diyos nung kaalam. Nagsimbolo sa matod pa kini sa pagpanginhanglan sa mga magtotoo alang sa conversion o gikan sa daan natong pagkatao ngadto sa bag-ong kinabuhi nga sentro si Jesus. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.